Na among parcel. Dako kayo, oh. Agay, sakit ako tiyan. Nara, oh. Oh, parcel. Nilakaw ko rin ah. Ham kamu lakaw. Ito rin na libre ha. Nakatag ko pa ba dito? Unsa ka ni ba? Kinsa kay nagregalo na mo ani ba? Kadako oy sa regalo. Abot na mong parcel. Anya, kinsay nagregalo? Nalaw. Wow, kadakong garapon. Hala, mga pangag gini ani ba? Nanguan. Nanggo. Wow, kadakong garapon. Hala. Mao din ni siya? Ay, unsa ni marshmallow? Ma, unang ba? Dito ra ba? Oh, dili wala man. Crispy. Crispy marshmallow. Crispy malo. Marshmallow manggod oh. Kay freebie isa ka buok Si na Papa hiya. Oh. Si Papa ba? Ikaw na Unsa din ni? ayaw na ipa-sugar. Ipa-sugar. Wow, duha de mao din ni oh. Oh, kisay ganahan mo kaon ani, dali na mo, mga unta. Oh. Bayad ha, dili na libre. Oh, kisay gusto mo kaon ani, dali na mo, pangaon na mo. Oh, dali, basta naamoy 5. Tag-5 de. Tu- Tag-negosyo eh. Tulo 5. Ang negosyo, Piris. Oh, tulo 5 oh. Wow, napag-iisa. Unsa ka ni? La, kagwapong sudlanan. Piting dakuag sudlanan. Huy, Ginoo ko. Nabaslan ang dagko. Ang dagko nabaslan. 1/4 na lang yun. Ito na sila makita na. Nailan na yun. Tapos mayahay. Uy, kagagmay. Chocolate. Chocolate din eh. Ano wala man yan? Maganian ra. Milk cube, candy. Oh, kisay ganahan ani oh, lami kayo. Tanawa oh. Suso, mga buwang pag maganian. Chocolate. Oh, Si Ah. Mama din matuon dito. Mo ni amuang display. Oh, napagyod oh. Oh, kini green. Kung kisay ganahag blue na blue. Napoy green. Mura siyag Milo. Sa may ngalan niya. Gikaon lagi na nimo. Choco cube candy. Wa koy ginansya kay gikaon. dang good na labor ra pag-abli na usara. Ay, libor na ko no to, pastilan gyud. Ako na lang mo abli sa sunod kay aron nga ang libor nako kag ginansya pa. Ako ang mangalan ha. Oh, kay naaman po kay imo ani. Wow, lami kayo no. Oh, dali na mo. Sige na, dali na. Gusto mo kaon mo. Oh. Lami man kayo ni kay kuan man niya. Yungitan pa ko. No, may Bye. Thank you for watching. Lami kayo. Oh.